Praise God, atong isintro atong mga hunahuna, atong mga kaugalingon karon mga igsoon natong tugutan. Nga diin atong hiusaan karon mga igsoon paghangin ang Ginoo nga siya magapamuhat sa atong taliwala karon. Tungod kay kini nga mensahe mga igsoon nga akong ipaabot, akong ipaambit. Praise God, usa kini ka mensahe nga nagkinahanglan nga diin imong praise God hatagan og pagtagad. Kay magwali ko karon mga igsoon dili sa imong katapat, dili sa imong luyo, dili kanang nasa mga tubangan, kundi ikaw mismo. Praise God sa imong kaugalingon. Praise God, akong ipaambit karon mga igsoon ang pulong sa Dios. Praise God, haliyaw diripod sa akong kaugalingon. Labing halangdon sa limbahon o balaan nga Dios ining mga orasa o mga takna. Padulong kami nga magapatalinghog sa iyong mga pulong, magapaminaw, Ginoo sa iyong mga pulong. Pusa among ginaampo, praise God, sa hiniusa nga pagpangayo, nga ikaw, Lord God, magapamuhat karon o God sa among taliwala. Yes, Lord. Ipadala imong balaang Espiritu Santo, Ginoo, aron manulti sa umang kasing-kasing. O nagahangiyo kami kanimo, gamita imong alagad, ang mga ministeryo siya, amahan, dili sa iyang kaugalingon, kung dili pinaagi sa imong giya, pinaagi sa imong panabang pagbulutan, magawali siya sa mga pulong karon Ginoo, uban ang kadasig, uban ang kalipay, o uban sa gugma. Bisan pa man, Lord, sa tanan nga mga nakadungog, niini o God, sa paman sa live streaming, mo makaigsunan sa gawas, mga katawhan Ginoo nga nagsunod niini nga praise God panimbahon. We pray, Lord, na bisan pa man na silang panimalay o na silang trabahuan, ikaw Ginoong Diyos magatandog sila magkasing-kasing unang-una nga mahimo kining panalangin Ginoo mo mga pulong samtang sila magapatalinghog niini. O sa Lord, gawas nun ka nga magapamuhat. Praise God, ring mga orasa ning mga taknaa Ginoo, ayaw tuguti o God mahimong kawang, mahimong mulabay lamang ng imong mga pulong Ginoo. Dili ako mga pag-ampo kanimo karon. Timo ako ni God, hallelujah. Kani mapuslanon. Kani nang matag-usan niini. Praise God malipayon. Praise God nga mudawat niini. Talaykon ka God, usa salamat sa imong pagabuhaton. Praise God, kini mo mga pag-ampo amo mga pag-angyo sa imong gamahanang pangalan. In Jesus name we pray. Ang tanan mingog. Amen. Amen. Praise God, okay? Hallelujah. Turn your Bible in the book of Luke, chapter 18, verse 1. Luke 18, verse 1. Thank you, Jesus. Okay na? And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. I repeat. And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Ug unya gisuginlan sila ni Jesus sa usa ka sampingay sa pagpahayag nga kinahanglan magaampo sila kanunay ug dili magkaluya. I would like to preach this morning a simple thought or a simple subject that says the importance of prayer. The importance of prayer. Ang pagkamahinungdanon or ang pagka-importante sa pag-ampo. Praise God, hallelujah. Tingnan imong katapat or pagsulti og tulo. Praise God nga pag mainampuon kay kini mapuslano. Praise God. So please take your seats.
God bless. The importance of prayer. Sa teksto nga atong ibasa mga igsoon in the book of Luke, atong hinumduman, praise God, nga kini nga pulong or ang nagsulti niini, mao mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Siya mismo ang nag-awhag sa iyang mga tinun-an. Praise God, siya mismo ang nagsugo sa iyang mga tinun-an nga nining katapusang mga adlaw gikinahanglan nga ang tanang tao mag-ampo o dili magluya. And I would like, praise God, to preach this morning and encourage everyone that please do understand the importance of prayer. Dapat atong masabtan o atong mapamalandungan nga diin ang mga pag-ampo importante kayo. Amen? Praise God! Muagri ba ta ang mga pag-ampo importante kayo? Amen! Dato pagpakan ng inuwi. Praise God! Prayer is one of the most important things a Christian can do. Ang mga pag-ampo kanimo ni usa ka importanteng butang nga mabuhat sa usa ka Kristohano. Praise God. Adunay panuntihon nga nag-ingon, a family that prays together stays together. Amen. So ang pamilya kuno nga may nampuon, magpabiling ligon, magpabiling magmalipayon, magpabiling mga igsoon nga angon pa makalahutay sa tanan nga mga pagsulay og problema. Amen? Dato pagpakan ng Ginoo. Prayer is vital for a Christian or for a believer. Kung ikaw nag-claim, nag-angkon sa imong kaugalingon nga Kristohanon ka, kinahanglan ka na moampo. Hello? Ayos ka, nagpungutan ako rin mong katapan na nag-ampo ka, ganina, Francis. Yes, hallelujah. So, to be Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Hello? Ang Kristohanon kuno mga igsoon nga nagakinabuhi nga walay mga pag-ampo, sama sa kuno mga igsoon sa tao nga nabuhi nga wala magginhawa. Praise God. So that's why prayer is very important. Dapat mga igsoon akong ihangyo kanimo nga dili ta mo gawas kining maong balay sa Dios, dili nato i-dismiss maong service o kining panagkakigom without, praise God, hallelujah, kung pa understanding mga igsoon, praise God, the importance of prayer. Kay mahimong makadungog ka, praise God, hallelujah, matudluan ka, apan kung wala kay desire, wala kay tinguha sa pag-apply o sa pag-aplikar niini, sayang ang tanan. Amen. Amen. Tungod nag-ingon mga igsoon si Vista Mangon, praise God, ang inahan mga igsoon sa kanang pastoron sa BOTT Church, praise God, ni Anthony Mangon. Ano na pinabasa mga igsoon sa iyang quotes? No? Nag-ingon, the most important people today are the men and women of prayer. Not those who talk about prayer or those who say they believe in prayer, but those who take time to pray. Ang gikinahanglan ko na ron sa kalibutan ng mga tao karon, mga tao na may ampuon, dili mga tao na nag-iskot sa mga pag-ampo, dili mga tao na nagtudlo sa mga pag-ampo, dili mga tao
adunay siya mga igsoon. How much more kita nga tao na yun? Praise God. So muna nga dapat atong masabtan o atong mapawalalungan nga importante kayo ang mga pag-ampo. Ano? Why prayer is important? Ngano nga mga pag-ampo importante man? Okay. Praise God. Number one, because prayer is our spiritual victory. Hello? Praise God. Prayer is our spiritual victory. Ang pag-ampo kuno mga igsoon mo ni atong espirituhanon nga kadaugan. Do understand mga igsoon, sa diha na ikaw na convert, na kabig ug nangalagad sa Ginoo, do understand nga niapil ka mga igsoon og pakigbugno. Niapil ka pakigubat o pakigira. Praise God, dili gyud ka exempted mga igsoon nga naa ka sa pakigbugno. Praise God, ug wala kay prayer, ug wala kay pag-ampo, mapildi jud ka, mapukan jud ka mga igsoon, maluya jud ka. Apan kung doon na kay mga pag-ampo mga igsoon, siguradong magmadaugon ka. Ato pagpaka itong nayo ng Ginoo. Even Jesus Christ himself may igsoon as God in the flesh. He prayed. So atong hinumduman sa dihang wala pa mga igsoon tintala si Jesus sa maong nagpakaroon nga bitin dito sa wilderness. Sa wala pa sa tintala, unsay gihimo ni Ginoong Hesus? He fasted and he prayed. Nagpuasa siya, nagampo siya. O dili na to masabtan mga igsoon nga bisan siya Dios nagkatawang tao, nagampo gani. So, o sa diha nga nagampo siya mga igsoon, siguro praise God atong masabot nga diin ang iyang tawhanon, iya bang praise God gibutang or iya bang sumitar mga igsoon, praise God sa kabuton sa Dios. O mo hinungdan nga diin sa diha adunay pagtintal, praise God, nakahimo siya nga midaog, nagmadaogon mga igsoon gumikan sa iyang mga pag-ampo. Hello! Sometimes we forget just how powerful prayer is. We are not fighting against something imaginary. Our prayers are fighting against spiritual battles that linger in dark places. Huwag bata masayo, huwag bata mahimalo mga igsoon ng atong mga pag-ampo adunay kahum. Ang atong mga pag-ampo mga igsoon muna'y nakig-away, muna'y nakig-batok mga igsoon sa espirituhanong mga praise God kahum hining kalibutan na. Praise God, hallelujah. Adunay bisag asa ta mga igsoon, adunay daghang tentasyon, bisag asa ta mga igsoon, adunay pagsulay, bisag asa ta adunay problema. That's why the book of Ephesians mga igsoon chapter 6 verse 12 palihugong basa Ephesians 6:12 nag-ingon sa 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Dapat natong masabtan mga igsoon, kaya ang atong praise God himong, praise God dili batok nga mga binuhat o mga unod o dugo, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaw, agalo, diining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanon nga panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Hallelujah. Atong dahil ko na itong pagpakan ng Ginoo. Yes, dapat na itong masabdan na doon kay gitawag o spiritual battle. Espirituhan nga pakigbugno. O gani mga igsoon kung naka-experience mo ni, naka-encounter mo ni ini, mas sabaw ang inyong pastor. Praise God, hallelujah. Ano na spiritual battle mga igsoon nga atong giatubang karon.
sa hinungdan nga daghan na mga kaigsunan nga nawala sa pagpangalagan sa Ginoo, na nag-backslide mga igsoon, na na-discourage, na nabugnaw sa pagpangalagan sa Ginoo. Unsa ni minunong hinungdan? Kulang sa ampo. Kulang sa prayer. Praise God, kay ako nagtuo mga igsoon sa akong kinasuran mo sa tibuok na akong kasing-kasing, bisag unsa pa nga pagsulay, bisag unsa pa nga problema, bisag unsa pa nga balampian, bisag unsa pa nga pagkadiskurahe, kung imong tiil, imo lang piton sa Ginoo, magpakitabang ka sa Ginoo, mag-ampo ka sa Ginoo, musapit ka sa Ginoo, na ang Ginoo kanunay mga igsoon. Hallelujah, tabang Ginoo. Yes, hallelujah. Prayer gives us the strength and the fight to finish the race victorious. Walay laing paagi para doon na kay assurance or garantiya nga mahimong makalahutay ka, mahimong mudaog ka dining lumba nga imong gisagutan. Ang imo ra yung mga pag-ampo. Kana imong pagpagamit sa Ginoo, yes ka. May na nga mahimutan ka lamiton. Pero di na mo'y garantiya. Kana imong pagkamay mo tugtog, pag may tingog. Praise God, kana may mo kanta, may mo tudlo. Bisa pa man ang pagbuhay. Di mo'y garantiya nga makapadayon ka. Praise God, dahil sa pagpagmalagas sa Ginoo, nagkinahanglan ta pakikisandurot sa Dios, nagkinahanglan ta rindot, praise God, na relasyon sa Dios. Diya sa atong mga pag-ampo, mga igsoon, aron na atong madaog. Praise God, hallelujah, ang dalang buhat sa kalibutan. Dili ka magmadaogon sa tentasyon kung ikaw dili magmainampuon. Hindi mo katapat. Dili ka magmadaogon sa tentasyon kung ikaw dili magmainampuon. Yes! We are not exempted mga igsoon sa mga temptation. Bisag asa tanan ng temptation mga igsoon. But always remember, praise God, hallelujah, always remember, prayer is our weapon. Amen. Praise God, against temptation. Amen. Prayer is our weapon against temptation. Okay, number 2. Why prayer is important? Because prayer is our spiritual favor. Pabor ka na ang gihatag sa Diyos kanimo mga igsoon. Sa diha nga ikaw muampo. Gihatagan kang pabor sa Diyos sa time na ikaw muampo. Praise God, halusukin sa may gusto din mga pabor sa Ginoo. Praise God. Example mga igsoon, the life of Daniel. Si Daniel mga igsoon, kayo mabasa in the book of Daniel chapter 6. Praise God. Matinud-anon siya siyang kagalon sa hari. Nagkinabuhi sa mga igsoon nga good example. Nagkinabuhi sa mga igsoon, praise God, nga madlupon sa Dios. O tungod kay ingon pa na yun ang kasina sa mga tao, na yun ang kasuya sa mga tao against kaniya. Praise God, kay iya man gi bawala ang iya ganing gi refuse ganing mga igsoon ang pagkaon sa harianong pagkaon. Kay di siya gusto makasala sa iyang Dios. O imong mabasa na in the book of Daniel chapter 6 nga gibuhatan lang siya kanang pagkitaan yung paagi nga siya aduna ba isipya. So ang gihimo sa mga tao nagpatawag og meeting og miingon nga sige magsabot ta nga walay laing Dios nga ampuan, walay laing Dios nga simbahon gawa sa Dios nga atong kalagaran og ato ning pasar nga naay balaod iato ta sa hari. O ang hari nini mga igsoon si King Dario. No? O tuon man napasar ang maong balaod to make the story short. O bisan pa man mga igsoon nakahibaw na si Daniel nga ang iyang Dios nga iyang giampuan kalagaran dili mao ang Dios nga kalagaran sa mga katawhan mga igsoon, wala siya mahadlok. Kundi sa pagkapasar hinon sa mga balaod mga igsoon nga ang makita niya adunay mag-ampo og laing Dios or mosimbag laing Dios iga banlod mga igsoon dito sa langop sa liyo. Apan wala ka na mapapa lisa
magsimba lain nga Dios, magpapo lain nga Dios, itapon dito sa langom sa leon. Pagpauli ng mga igsoon, may adto siya sa iyang ipuyan o gani, iya pag yung giablihan ang bintana. Can you imagine? Wa siya nahadlok mga igsoon nga, kung mag-ampo din ko sa akong Diyos, kung manibandod ko sa Diyos, mas maisip ko na, Lord, nakabaw naman ka nga may nampuon ko ni mo, Lord, mag-ampo lang ko sa tako. Ari lang ko sa ilaw sa pulpito. Praise God, mag-ampo, dito lang ko sa suok, mag-ampo, Lord. Apan si Daniel, mga igsoon, wa siya ko kahadlok. Praise God, wa siya ko kahadlok, wa siya ko kalisang, kung dili iyang giablihan mga igsoon ang bintana, ug nag-ampo siya. 3 times a day. Can you imagine? 3 times a day. O kada-ampo ni mga igsoon, iyang yung ablihan ang bintana. O mo hinungdan nga nakakita katong mga tao kaniya nga nagpuyo atong naging harian, o mo'y gihimo nila na crown. Nanas Daniel, nag-ampo na sa. Sige ha, saksi ka ha, witness ka ha. Sige, atong reklamo sa mahal nga hari. Nga kini si Daniel may pasipala sa laing Diyos, nag-ampo sa laing Diyos. O tuon man, dito na nag-ampo na sa hari. Pagkabungog sa hari, imong mabasa nga ang hari nagsubok. Nagsubo ang hari kay nahigugma ang hari kang Daniel, migsun ganahan, nakagusto ang hari kang Daniel kay si Daniel pugutan. Si Daniel mga igsoon mahadlokon sa iya nagalon. Si Daniel good example mga igsoon nagsubo. Apan wa siya mahimo kay giingnan mas mga tao nga mahal nga hari. Imo na labanan ni tibrihan. Imo na labanan kung diri pas atoron pro abogado nga gisiliyuhan. So wa na kay mahimong hamal nga hari kunili ato lang yun sundon unsa may nasamutan. Bisag tuod sakit o nagsubo ang kasing-kasing sa hari, wa siya mahimo. O tuod man, sige, patawag mga sugod. Itambog si Daniel sa langob sa leon. O may pabilin o pulong ang mahal nga hari kang Daniel. Daniel, ang Diyos nga imong galagaran, the God whom you serve will deliver you and save you. Tanawa. O tuon man, wala excited na mga sulugoon nito, gitampog na yun si Daniel mga igsoon dito sa langob sa leon. O dito, praise God, mibiya ang hari, mibiya ang mga tao, o natuog mga igsoon ang hari. O kurang sa konsensya sa hari nga di siya pagka ako mamatay ang iyang sulugoon niya si Daniel, murag wa siya katulog, gidaman-daman siya. Wala pa'y buntag mga igsoon, bangon na siya. O dito, nagpadoon sa langob, iyang atog, iyang nagsinggit siya, Daniel! Buhi pa ba ka? Giluwas pa ka sa imong Diyos? Daniel! Buhi pa ba ka? Giluwas pa ka sa imong Diyos? May nito ba? Oh, mahal nga hari! Sumala sa imong ipamulong, giluwas ako sa akong Diyos. Praise God! Hanggang na imong mabasa mga igsoon, siguro ako na ning punan. Nga, katugnaw sa langob niya, kangit-ngit. Way unlan. Siguro, gihimong unlan mga igsoon ang leon ni Daniel. Murag fumba nga nag-file mga igsoon ng mga leon. O dito, natuog mga igsoon, may higda si Daniel siguro. Naglayat-layat. O ay, kanindot na yung mga leon na higda. So far, for the first time, nakahigda ko leon. Nindot mo na mag-fum. Praise God. O imong mabasa mga igsoon, ipakuha si Daniel sa mga tao. O tuon man, kinsa to'y nagturlo, o kinsa to'y nag-iksa, o kinsa to'y naghug kang Daniel, siya, iyang asawa, o iyang mga anak, pareha! Yung mabasa, tuon, ipatawag sari, i-order ko sari, hadlo ko mga tao. Pag-abot, sa nagbalhog mga igsoon, naghulog kang Daniel, sila nasad maoy ibalhog. Sila nasad maoy ihulog sa langog.
ug imong mabasa nga wala pagani kuno makatupa ang lawas sa mga panghulog mga igsoon nga tao. Ang mga bukog gikunis-kunis na kuno mga igsoon. Praise God sa liyon. Can you imagine? Busa di kita ang ayan mahadlok mga igsoon unsa manay mudangan nga mga kakuyaw, mga kulian kung kita magbainampuon lang sa atong Ginoong Dios, makabaton kita pabor, makabaton kita pabor mga igsoon sa atong Dios. Yes, you gain God's favor through prayer. Tingnan mo ang katapat, you gain God's favor through prayer. Usahay sa atong paminaw, murag atong mga pag-ampo, murag way hinungdan, murag way pulos, mga igsoon, murag useless atong mga pag-ampo, kay gusto na ang atong mga pag-ampo, tubagon sa Ginoo. Apan hinumdumi, nga walay mausik sa imong mga pag-ampo. Hello! Kung ang shell, mga igsoon, naduna sila ayun ba, word or kasabihan nga, in every drop counts. In every drop counts. So ang imo sa in every prayer counts. Walay mga pag-ampo mga igsoon nga praise God, dili dawaton o dili dawatonon mga igsoon sa Ginoo. Ang ato mga pag-ampo kahimutan ug ikalipay sa Ginoo mga igsoon. Hello. Your situation may look impossible, but don't ever roll out the favor of God. Murag imong sitwasyon ba murag imposible, just like Daniel. Praise God nga. Human ko ani. Pila na ra ka adlaw kasi mga nagpuasa ang leon. Praise God, walay makaon. Patay ko rin. Apan si Daniel mga igsoon, yang tanaw murag wa nay paglaw murag pa sa murag patay na siya. Murag madisgrasya na siya. But don't rule out God's favor. Amen? Ato pagpakan atong dayon ng Ginoo mga igsoon. Always remember, God takes what the enemy meant for your bad and turns it for your good. Unsa may daotang plano sa kaaway na nimo, himuon na sa Ginoo nga maayo. Kung naglanaw og daotan ang yawa nimo, himuon na sa Ginoo nga maayo. Pag-ampo lang, pabili lang sa pag-ampo, kanunay lang sa pag-ampo, kahimuon na sa Ginoo nga maayo. Amen. Praise God. God takes what the enemy meant for your bad and turns it for your good. It was not a setback, but it was a set up. Hallelujah. Dili na yung pamalas mga igsoon, dili kay naabot ka na nga sitwasyon kahimutang tungod kay disgrasya o dili maayo. Lanado ka na sa Diyos. Hello. It was not a setback, but it was a set up. Gisit up ka sa Ginoo para ka mga lagad niya. Gisit up ka sa Ginoo para ka nga muduol niya, para ka musampit niya, para ka musalig niya, para ka mutuol niya. Praise God, gisit up ka na sa Ginoo. Tungod kay aduna siya mayong plano sa imong kinabuhi. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Atong pagpakan pa ang Ginoo mga igsoon. Wait and see what God is getting ready to do for you. Just pray. Yes, hallelujah. God always gives His best to those who live that choice with Him. I repeat, God always gives His best to those who live that choice in Him. Muni na kanindot. Once ang Ginoo na ganay mo imuliyog bubuhat, atong hinungduman,
Kung ato lang pilion, nga ato lang itugyan, ato isalig tanan sa Ginoo. Dili gyud ka mahal. Di gyud ka magmahal. Di gyud ka magpasol mga igsoon. Once nga, praise God, na imong gipilig, Lord. Ikaw na'y bahala, Ginoo. Lord, akong isalig, akong itugyan ang tanan kanimo. Lord, wala na ko'y mahimo. Ikaw na ang bahala, Lord. Ikaw na ang bahala, Lord. Ikaw na ang bahala, Lord. Yes, hallelujah. Prayer is our mightiest weapon that God has placed in our hands. Always remember, prayer is our mightiest weapon that God has placed in our hands. Mura na'y nindot nga hinagiban, mura na'y maayo nga hinagiban nga naasin mong kamot nga gihatag sa Diyos kanimo. So use it. Gamita mga igsoon. Praise God, hallelujah. Kaya atong pagkigbugno, dili ni pamuskanay, dili padakanig lawas mga igsoon. Praise God, haliog ato ning mabuntog, mahimutang pagmadaugon mga igsoon, kung atong gamiton ang pinaka-mightiest, pinaka-nindot nga hinagiban mga igsoon. Praise God, ganaa sa atong mga kamot, kamao ang mga pag-ampo. Yes! Yes! Favor outweighs all opposition. Kung sa manay mga pakigbato, kung sa manay mga babag, kung sa manay mga plano sa yawa o sa kaaway dahil mo, mas labaw, praise God, mas mulabaw ang pabor sa Diyos. Wala ta mga lagad sa Ginoo kay nag-desire ta, nagtinguha ta, nagkinahanglan ta sa pabor sa tao. We serve God, we worship God, because we need God's favor, not man's favor. Dato pagpakar itong dahi ko ng Ginoo. Ikatulo, prayer is our intimate relationship with God. Ang ato ko nung pag-ampo mo ni suod nato nga pakikrelasyon sa Diyos. Dili manindot o dili mamaayo ang imong relasyon sa Diyos kung wala kay ampo-ampo. Dili mahimong nindot ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, pakigsanuro sa Ginoo kung wala kay mga pag-ampo. Pusa kung nindot ka nga mas maduol sa Ginoo, mas ma-close sa Ginoo, o kung gusto ka mga igsoon nga makigsuon pa yun sa Ginoo. Praise God, pag-ampo. Atong dahil ko ipagpagan ng Ginoo mga igsoon. Yes! Conversation is a part of any vital and growing relationships. Ang pakikistorya o pagsalutihanay o sanay ka na kung parte mga igsoon nga gikinahanglan para nga mag-grow, para mo nindot ang usa ka relasyon. Sa manag-uyab, don't tell me nga okay ra yung relasyon kung wala mo'y pakikistoryahay. Don't tell me nga din naglagyo mo niya, wala mo'y tawag-tawag, wala mo'y communication, wala mo'y text-text, okay ang inyong relasyon. Di kinamahitabo. Kay mahimong manindot ang maong relasyon sa dahang adunay communication. Sa dahang adunay pag-istoryahay. That's why kabisag, wa kay kwarta. Praise God, maningkamot ng duga nga, hala, makita dito si mo mga pulsa, si mo mga pitaka, mga palit na duga load, para makatext ka, para makakumusta ka, kay imong nasabtan na manindot ang maong relasyon, pinaagi sa communication. Amen? Amen? Praise God, hallelujah. We sometimes measure the quality of a marriage relationship by how well the couples communicates. Bisan pang magtiayon, nagpila ka tuig, tuwas na buwan, tuwas gawas. Runindot ang ilang relasyon. Gumikan, adunay communication. Adunay pagtawagan, isang lagyo. Labaw na karon, nga nanay gitawag og video call, napaduol ang kalibutan. Praise God. Pwede na mo sa tubangan mag-istorya. Labi na kay smart TV. Ang dako kayo. Nga imo tong i-on dito, imo i-connect dito imong gadget.
Pag istoryahan mo, kuling na messenger. Tuan naon dito dako kayo. Praise God. Hallelujah. Or to state it another way, one of the first things people point to as evidence that a marriage is in trouble is a lack of communication. Daghang mga magtiayon, daghang mga nag-uyab, nagbulag, tungod kay wa nay communication. Gani, sad to say, gani usad rin, dili na ko ngadlan. Nahibong ko nga, nagtukog sila na yun. Mutanan ako, ano man nga nagtuog ko, ano ka nakadungog ko nga mga sawa na ka, nananghin na ka, nga naman nga, wa mo magkadayon. Siyang reply ko, ano good pastor, kanang nahitabo nga pandemic, nga gusto nyo ko niya nga, patuong sila, nga, kay stricto man, wa man ko'y vaccine. Di man ko pasakos Marco, di mo ko kanaog dito silang dapit kung may vaccine, kay stricto man kaayo. Una nga, waing taon may magkadayon, pastor. Iso lang may communication. Yes, noon, murag sakit, pero tinuod na. Nga, huwag pag-istorya, ay, lisod na. Praise God, mas may pala nga nahimong amaw. Basta magkaduo lang, kaya, pero ganang, mga, huwag ka pa sana, yung huwag communication. Agoy, lisod kayo. Amen? So muna nga, na yun, mag-encounter yung trouble mga iksoon because of the lack of communication. The same as true for our relationship with the Father. True, honest, heartfelt conversation is a sign of healthy relationship. Ang pakikistorya di ay, ang pakik-communicate di ay, muna na sinyalis nga maayo ang inyong relasyon. Ngayon saon pagkaayo sa inyong relasyon sa Diyos, kung muampo lang kag adunay panginahanglan. Unsaon nimo pagkabaton og maayong relasyon sa Dios kung muampo lang kag wa nay bugas, kung muampo lang kag wa nay kwarta, kung muampo lang kag wa balabian. Unsaon nimo pagkabaton og maayong relasyon sa Dios? Pusa kung gusto nimo nga makabaton kag maayong relasyon sa Dios, adlaw-adlaw ampo. Hallelujah. Ato pagpakan atong dayon na Ginoo. Thank you, Jesus. O diri ko may mga ikson. Prayer is our spiritual protection. Amen. Prayer is our spiritual protection. Wa ba ka masayod, wa ba ka mahibalo igsuon ko nga sa imong pagkatuog palandaan ang Yawa ano na rin naghamplano aron dauton imong kinabuhi. Para gugon ang imong kinabuhi, dagang isang plano, dagang isang laraw. Praise God sa imong kinabuhi nga diin, madaot ang imong kinabuhi. Apan nasayop pasab ka nga gumikan di imong mga pag-ampo sa dili pa ka mubarog sa buntag, magdebosyon ka, mag-ampo ka, wa pa ka masayod, wa pa ka mahimalo nga mo na imong proteksyon, mo na imong hils mga ikson o proteksyon ang imong mga pag-ampo. Kapagpakan itong dayo ng Ginoo. Praso sa ka-istorya mga ikso, nag-give you a story. Adunay usa ka lalaki nga hilig kay mutuog tagan-tagan. Ay nasanayan nila nga manghiman. Ikan siya mga katigulangan. Kumuna nga apply po niya. Nya adunay usa ka mananagan nga giingnan siya nga ang imong kinabuhi na milibro. Usa duulan ang tawhana kay mas ngilngi nagabilidad kaysa ako. So tuon man dito siya niadto. Ay mag siya nga ano nayusa dito ka mananagan nga ginanga ng libro ko nung kinabuhi, mubura ko nung kinabuhi. Sa ito delikado pa ito yung tag-an.
So, paling mo puno ko kung ano sa imong talos kong paan. Kung mamatay man kung ano sa may akong kamatyan, atuon man, tag-an ba dito ni? Basta, Oy, undo! Ang imong kamatyan, sumala sa imong paan. Kayo o bato. Kayo kung bato ang iyang kamatyan. Ako'y, pagpauli sa balay, kanaman siya nagpuyo, dapat sa bukid niya, na mga dagko kayong bato. Sa babaw niya, una-una, ako'y kung maglino. Ako'y kung mag-uwa niya na ay kining itawag ko ka ng landslide. Di ang iyang gibuha, may lugson sa naison, may balance lang puyo at sa ato siyudad. Iyang ibiyaan ang yang balay sa bukid o may ato sa siyudad. O dito na sila nagpuyo. Wadang tiksimana. Sa iyang pagpang-apply ng trabaho, naligsan, namatay. Naligsan, namatay. Umuto. Nakaibaw mo yung asawa nga, dahil ngunit tagaan sa kuang ang kamatyan ko na ako, bato kayo. Di nahibo nga asawa. Anong itong tiguang ang patakar itong panagan? Bato kuno kayo ang namatyan sa akong anak niya. Di man lagi, naiksan man eh. Sus, pagtanaw dito mga ikson sa ligid, ganito mo mas ligid. Ako'y nakabasa ang asawa nito, Firestone. Ang brand sa ligid, Firestone. Hello? Wa ba na masayo, wa ba na mahibalo? Nga kada adlaw sa akong kinabuhi, wala pata kamata sa puntag. Ang Yawa, praise God, si Satanas, ang demonyo naglaraw na o dili maayo sa atong mga kinabuhi. Naglaraw na o dili maayo sa atong pamilya. Gusto niya nga madisgrasya ka, gusto niya nga magkasakit ka, gusto niya nga mainani ka. Muna'y plano, muna'y laraw sa Yawa. Apan salamat sa dakong pribileyo nga gihatag sa Ginoo kanato nga mao ang mga pag-ampo. Prayer is our spiritual protection. Hallelujah! Itong daigo na itong pagpagan ng Ginoo. Kung muni na itabo sa kinabuhi ni Daniel, Meshach, o ni Abednego, that three Hebrew captives. Siguro, you are very familiar, mga igsoon, quite familiar this story. Nga kini si Shadrach, Meshach, Abednego, kauban po ni Daniel. Praise ka, nagalagad po sa Diyos silang katigulangan, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac. O diri mga igsoon na itong mabasa na kini tulo. Samtang hari dunay pa tindog ipabuhat nga larawan nga made of gold nga mo'y simbahon, once sinigbagting mo'y simbahon, mo'y yukbuan mga igsoon, pero kuning tulo kay Bruhanon, praise God nga mga dinakpan. Wa sila mo sanong mga igsoon, praise God nga adto mo dangop, adto mo ampo, adto mo simba. Nagpabilin silang ni simba sa ilang Dios despite mga igsoon nga ang ilang kinabuhi mo'y gisuhan. To make the story short, tuon man. Nakitaan sila. Nga wagin mo hapa, wagin mo simba sa ipabarog nga larawan o rebulto made of gold. Sagang ipabagting na ang kampana. O gidala sila dito mga igsoon. Praise God sa maong hari. Nya unsay consequences, unsay praise God mahitabo, kung dili ka mo simba mo hapa ato. Itambog dito sa hudno sa kalayo. O gumikan sa kasuko sa hari nga gisupak yung mga igsoon ang maong balaod. Gipainit pag yun. Pila ka beses? 7 times ang kainito. Praise God! Nga diin kung inigtabo mo din nagkakaabot sa puso na. Abo na ka, nagkaabot dito sa pinaka-ubos. Pero kinintulo mga igsoon, wagin sila mahatlo. Nagpabilin sila ng bisang pag. Kung sa inyong ipuhat ko sa inyong itambog diya sa rahod mo sa kalayo, dili kami musimba, di kami maapo. Kaya nakahibalo kami, nakahila kami sa Diyos na among nilangkaran o among ginasimba di ampuan. O bisan pa nga di kami luwason sa among Diyos. Dili kami musimba, dili kami muyugbo o muampo ni anak. Kanawa, bisan pa dili kuno sila luwason sa ilang Diyos. Grabe. O doon man mga igsoon, wa na. Praise God, tambog na po sila mga igsoon dito sa hudno sa kalayo. Praise God.
igsuon dito mga igsuon, wala. Relax na kayo, murag nangaligog swimming pool. Praise God, wala. Sorry sila mga igsuon na hilabihang kainit. Praise God, umuto ang hari mga igsuon, nagdamgo. Praise God, mahitungod sa tulo kay Bruhanon nga. Praise God, mga pinilanggo mga igsoon ng pimatas sayo sa kapuntagon o pagkakita niya. Hello? Sa tulo kay Bruhanon nga gitampo bito, ang tulo nahimong upat. Hello? Ang tulo nahimong upat. Wa pa ta masayod mga igsoon nga the time nga mag-ampo ta, sa panahon nga mag-ampo ta, nagmulakaw ta. Wa ba ka mahibalo, ba ka masayod nga adunay anghel gipauban ng Dios kani. Wa ba ka masayod nga adunay mga manulunda mga igsoon nga nag-uban kanimo sa panahon nga ikaw dili pa mulakaw diha sa mga pag-ampo. Busa mga igsoon, prayer is our spiritual protection. Mamanong na karon mga igsoon. Praise God, halayo gusto na ko nga diin ato kining tapuson ang atong panimbahon karon nga mamaulit ta nga diin butangan sa Ginoo ang atong makasing-kasing ug gugma gibug ato. Praise God nga dili ginato ihiklin, di ginato wagtangon, di ginato isalikway mga igsoon ang atong mga pag-ampo, kundi praise God halayo mo paulit ta nga atong masabtan karon nga gikinahanglan gyud ay ang atong mga pag-ampo ay to Jesus. Thank you, Lord. Our world is filled with events and situations that can cause great fear and anxiety. Ang kalibutan karon nga atong gipuyan puno karon sa mga sitwasyon o mga panghitabo nga mo hinungdan nga mahadlo ka, mo hinungdan nga malisang ka, mo hinungdan nga maratol ka, mo hinungdan nga magpanik ka. It's easy to become overwhelmed and live imprisoned by fear. Sayon ra kayo mga igsoon nga mahimo kitang praise God ma-overwhelmed. Mahimong malumos ang atong makasing-kasing mga igsoon. Mahimong malumos ang atong mga pagtuo gumikan sa kahadlok mga igsoon. Praise God! But God's promise mga igsoon, we are promised in God's word that He is faithful to protect us. God wants us to let go of fear and to live life to the fullest. Gusto sa Ginoo magkinabuhi ta nga walay kahadlok. Kung ano na may praise God mga tao nga gitawag nila no fear. Kita ka na mga igsoon nga mga anak sa Dios. Kita ka na mga igsoon nga makatawhan sa Dios. Kung kita praise God nagmainampuan. Busa akong gihangiyo ang tanan. Praise God walay magapabilin diha silang mga lingkuranan. Praise God ug wari kita sa halaran karon. Ug makigsulti ta sa Dios, magpakitabang ta sa Dios. Yes, hallelujah. Praise God, hallelujah. Sa ako nang ginaingon mga igsoon, praise God, the most important people today are the men and women of prayer. Not those who talk about prayer or those who say they believe in prayer, but those who take time to pray. Prayer should always be our first response to every situation. Prayer should be our first response to every situation. Busa kung unsa may imong kahimtang, unsa may imong sitwasyon, unsa may imong praise God halayon na sinatian, praise God, hallelujah, nindot nga imong mahibaluan, nindot nga imong mapalandungan, nga kung unsa may atong masinatian ining kalibutan na, ang importante, ang una nato nga buhaton o ribuon, ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Hallelujah. Yes, we are to pray in times of adversity.
unbelieving. We are to pray in times of prosperity, lest we become boastful and proud. We are to pray in times of danger, lest we become fearful and doubting. And we are to pray in times of security, lest we become self-sufficient. So in other words, dili ka mabuhi kung walay mga pag-ampo. Dili ka makapanayon, di ka makalahutay kung walay mga pag-ampo. Usa, kinsa man ka nato karon, ang kulang sa mga pag-ampo or wala mahatagig dili ang mga pag-ampo. Wa ba ta masayod na dunay gitawag sin of prayerlessness? Sala nga diin dili makahimo sa mga pag-ampo. Busa, I pray, we will pray nga diin sa tumakaw kalingon karon. Yes, mga itagpasaylo sa Ginoo nga Lord. I'm sorry God nga diin wa ni nako mahatagig value. Wala na ako matagig, bili o importante, Ginoo, ang mga pag-ampo. Apag salamat, Ginoo. Ngayon mo kaming ipahimangluan, pinagi sa mga pulong.